Kining maong ebanghelyo sahay mausan ni ang gamitog atake sa mga laing tinuhuan or kanang naglagot sa mga pari kay dili lagi tawgon og amahan niya kamo kay mutawag mamunamo og father. Mao na nga siya igo na mo anang kuan gi-warning ni Kristo na nga di gyud mo kasud og langit niya patawag pa gyud mo pangulo dahig ani tanan, pangulos Pilipinas, pangulos lungsod, pangulos barangay, pangulo sa organisasyon, patay ni tanan hasta Santo Papa. Mga igsoon, ang punto ni Kristo dinhi dili ang titulo, kung dili ang desire, ang pangandoy, ang paningkamot. Unsa may imong gipaningkamutan karon nga mahimo kang labaw sa tanan o mahimo kang alagad sa tanan. Bisag unsa pay i-title nato, basta ang atong kasing-kasing o mga buhat nangandoy og naningkamot sa pagpaubos o pag-alagad, bisag unsa pay i-title, dili na siya mo matter kay kini manggong kasing-kasing mao'y hukman sa Ginoo, dili ang gitawag sa mga tao nato. Unang importante kayo sama nako nga pari, dili ko magpatawag o dili ko mangandoy nga tagaan gyud kog espesyal nga pagtagad, tagaan gyud ko sa tanan akong isulti tumanon gyud, kung dili mangandoy ko nga makaalagad ko sa akong katawhan. Nya og mo tahod gyud mo nako, inyo gyud kong tawag og father, nya bisag unsay akong isulti inyo gyung sundon, aw inyo sad nang kuan, inyo sad na siyang kaugalingong merito. Kay matod pa ni Kristo, ang dunay katungod sa paghubad sa balaod ni Moises, paminawa. Sunda ang ilang gisulti. O di sa ato pa nakatuman na mos pagsunod sa gisulti. Pero ningos Kristo, ayaw sunda ang ilang gibuhat kung nasupak na ni siya sa pagtulunan sa Ginoo. Pananglitan, musulti ang pare nga palit mog slat. Sama na, nasupak o nauyon? Ay siguro, pamalandongin ninyo mayo. Kay haron dili sad mo mga sipyat. Nga unsa may sukdanan nga nahiuyon sa sugo sa Ginoo, ang maosang pulong kun makahatag og pagpalambo sa atong pagtuo og kasuod sa Ginoo. Kana bang makapalambo ba? Haron dili ta mapariha sa mga tao nga matod pa ni sa unang pagbasa, mura mog mga tao sa Sodoma o Gomora, gasigig angkon nga kunuhay akong mga sumusunod, pero ang ilang mga gibuhat nakapawagtang na sa pagtuo. Ang importante ang atong kasing-kasing, unsa may atong gugmas Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo ayaw kami tagda. Unsa to? Dira di ay. Sipyat. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Isinan kana, kinsa man ning mga matarong nga makakita gyud sa makaluluwas nga gahom sa Dios, ang mga taong kansang kasing-kasing nangandoy nga matuman niya ang sugo sa Ginoo. Wa ra gilaing pangandoy nga matuman ang sugo sa Ginoo. Daygon man o sawayon siya humanyag tuman, masabtan man o dili masabtan, okay ra gyud. So kamong mga asawa, tumana ang sugo sa Ginoo ngadto inyong bana, nga way pagpangandoy nga masabtan kas imong bana, nga gamahal day kaniya, mao din ang maglungag kag sayo, ayuhon gini mo glaba ang iyang mga gisulob na nabulingon na, imo jong utahon og maayo tungod sa imong gugma. Nya mudan gyapon kas imong bana, sama ning imong nutawan diri danghag naong nimo mo ni hurot og limpyong buling ana baron.
Ana, kanto'y gusto nako, usawa pa ito ni mo labhi. Sabaan pa juga na. Sige lang, dawata lang. Nya mulungag pag yung ka, magluto kag para pagkaon, way lami ani, liwat ni snaong nimo, way lami. Ana, sige lang. Saon man gyud nga ang lami niya kato namang silingan. Kato bang to, kuanan din siya balutuan din siya spaghetti nya maghinungitay dayon sila dito. Anaon nya og mo mansa diri. Tapuhan deg tisyo yang diri are. Mo man ay ingon anak ka sweet mo ng mga kabit. Oo, nang lami kay to ikaw anak kay lami. Sige lang. Sige lang. Ganang total sa imong kasing-kasing gugma magito imong gipakita. Og sa Ginoo nindot kay na siya. Kaysa kadtong ila ditong sweet kaayo, hinungitay, tuyok-tuyokon pa ng spaghetti, ana-anaon, suyop-suyop pa, suyopon ba? Na nya magpalit pag na sila milk tea nya usara ka straw ilang gamiton ana imo sa dawa ana ba sweet kay na sila dito lami kay na silang patyon pero ayaw na ana pang una-una alagari na si Kristo diri sa atong kana ganing sana ebanghelyo gipakita gini nga musunod lang kita aning mga tao nga kunuhay authority tungod kay authority man sila pero ayaw lag sunda ang ilang gibuhat. Tanang malipay jud ko nga kana ganing dinhi sad nisunod sad mo nako kay daghan kayong mutuo inigingon ako palit mog slot. Ako sad ni palit masag ko ana god palit masag ko. Una iguli ron ninyo sa inyo pagpakasulugoon na mo ha ayaw na mo panugo ana ako sad din adyo ko manugo aning sakristan mamalihog na lang ko dong palihog usban ang imong binuhatan kay kundili biya na lang dire anaon ako adili oy ko balik lang yapon dire kay aron makaton ka naon ba nya di na gyud kasab-an no. Nitanaw na ko ang sakristan siya. Naot po ta matuman ang gipamulong nimo. Isig lang tagkuan, isig lang tag panigkamot din Ana. Sa makauna lang og tuman, di na lang ta magkuntis-kunt magtinulisukay. Muna dinis ato, ako ginagitudlo ninyo. Wa gyud i-announce nga donor dinhi. Lipay mo ana, wa. Ako lipay sa guana. Og nalipay ko nga naa pa gani mo donate na to dinhi mo palit og slot tag 100, naa pa gani 1,000, naa pa 3,000 slots, naka-experience ta ana nga nipalit nga magsigi jog warning. Padir ayaw biya gid in town i-announce ha. Nako ang resibo. Ako ayaw na nang resibo padir. Diha na lang na kay nahibaw nang Ginoo ana. Ni ano imo palit og tag usara ka slot pagkayaw-yawan padir. Ngano? Hasta pa nang mo pamisa dinhi og di mabasa diri ang ilang pamisa dadon pa mang resibo ngadto sa opisina hapit na malang itamparo sa naong sa sekretary ngano wa man ni mabasa ayaw in taon mo ana oy di na kinahanglang basahon gani diri kuan na lang ang ato kanang formality na lang nga gibasa pero sa kasing-kasing sa Ginoo pagsuwat pa lang nimo ngan sa kalag og paghatag nimo pamisa wa na registered na dito. Ayaw na lang nahuwatang roll call dire. Kaya usay masayop ra ba sa nag-pronounce na samot na gyud. Ang imong gihatag og ang kasing-kasing nimo nga naghatag maunay ma-register sa Ginoo dili ang public announcement or publication anang imong gihatag. Muna atong iampo ato mga politicians nga daghan unta nila kung mahimo silang tanan mahimong mga humble servants maalagaron labaw na gid ming mga pari ug mga obispo nga mulahi unta ni aning atong mga leaders nga mga garbuhon kay tanan nga magsigi og pagpasiatab anang among mga nabuhat kunuhay magpaubos unta ming tanan kitang tanan kay mao ni gikinahanglan ron sa kalibutan aron di ta magsigi gubat og pinatyanay to the max. Ubaw na ingos Kristo ngilad kay nang buhata ayaw na ninyo sunda pero ang ilang gisulti sunda lang pero ang ilang gibuhat ayaw
kay mo resulta na sa pinatyanay. Nindog na tayo.